Sa atong alas 3 na misa, atong iapil ang mga musunod na intentions. For the Holy Trinity, Santo Niño, Divine Mercy, God the Father, Holy Face of Jesus, Sacred Heart of Jesus, Our Mother of Perpetual Help, Holy Family, Saint Joseph, Saint Anthony, Saint Pio, Saint Vincent, Saint Jude, Birhen sa Regla, Saint Rita, Our Lady of Guadalupe, all angels and saints. Ato sang iapil ang mga uban pang mga katuyuan o mga pasalamat for birthday, good health, wedding anniversary, complete healing, recovery, enlightenment, guidance, answered prayers, conversion, reparation, safety and protection, peace of mind, reconciliation, restoration, success in career, work, business, and studies, deliverances, graces and blessings received, gift of life, happy marriage, visa approval, world peace, financial stability, promotion, healing, job opportunities, world peace, successful examination, safe and successful surgery, healthy and safe pregnancy, healthy baby, to pass the boards and bar exam, favorable result, good results in all lab tests and all other special intentions. Ato sang iapil ang mga kalag, panahingungod nila Jose Sr., Digna, Emelinda, Ramon Sr., Teofilo, Luis, Lorena, Sergio, Benjamin, Alberto, Bernard, Adela, Gloria, Ranulfo, Amparo, Prospero, Rodolfo, Jesus Isidor, Clinio, Lydia, Patricio Sr., Yvonne, Winifredo, Ludwig, Diona, Gaudencio, Edelina, Jose, Eugenia, Eduardo, Maximo Sr., Angel, Beatriz, Maria, Eladio, Justino, Sergio Sr., Corazon, Ponciano, Rito, Gerardo Sr., Felisa, Segundino, Eulalia, Alberto, Warlita, Roberto, Sofio, Yolanda, Solomon, Lydia, Beatriz, Nebi, Tio Kadiam, Nestor, Elena, Ramon, Felix, Marcela, Maria, Encarnacion, Erwin, Victor, all unborn babies and all souls in purgatory. Palihog manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, ania kita karon sa atubangan sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagdaig ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan,
tungod sa tanang grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang atong inahan sa pag-ampo alang kanato. Palihog mangluhod. Tanan, o inahan sa kanunayng panabang, tanawa kami imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak, ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang. Busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat, bisan unsay among kahimtang karon. Aron pagdasig kanamo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal ug sa among mga kahuyang. Sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus ug mga pagsulay. Apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka ug pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay ug kagul-anan. Sa makadaghan, naguol kami ug nalibog. Tagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog ug naglisod ka sa pagsabot, ngano nga mitugot man ang Dios nga ang iyang anak naganto sa ingon nga kasakit. Apan bisan pa ni ana, wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Maunga mahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdum nga ang mga kaguol ug kasakit sa uban usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo alang sa lain-lain namong mga tuyo. Among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan. Ang mga masakiton ug himalatyon, ang mga gimingaw ug naguol, ang mga kabus ug mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan nga nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Inahanamo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom, unsay among buhaton. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kami sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos kanamo ug matantal kami sa pagpanimalos. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan, tabangi kami kanunay. Punsay pun kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sila sa ilang kaugalingon o aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalinghog,
Kunang Diyos magtawag kanamo sa pagkapari o pagka-relihiyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug lulinghayaw. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinunan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinunan, magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami modangop sa mga drogas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamito namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kahakog, alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo, tagaan sa husto nga suhol, tungod sa husto nga buhat. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban, o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong, pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan, ang among huna-hunaon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan tabangi kami kanunay. Aron huna-hunaon namo kanunay ang katahom sa among yutang na tawhan ug ang kaayo sa among lungsod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig kamapahitason hangtod sa paghuna-huna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabangi kami kanunay. Kun ang among mga minahal, tawgo na ngadto sa puloy-anan sa langit nung Amahan. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo, nga ang among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan tabangi kami kanunay. Alang sa nagkalain-laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong semanaha. Inahan tabangi kami kanunay. Tanan, Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguol, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila aron magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Ubani kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kamo niya. Palihog manindog. Pag-ampo sa pasalamat. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Tanan, o inahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing aron pagpasalamat sa Dios tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi ug tungod sa mga gasa sa kinaiya, ang among mga balatian ug mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo sa imong larawan ug kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron
aron among panalipdan og atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan, nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlawa. Pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan, nagapasalamat kami kanimo, mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga hatag, magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig, sa imong mahigugmaong kaluoy, ug sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. O Dios, mahigugmaong Amahan, nagtigom kami karon isip imong katawhan ug nahisako pinaagi sa bunyag sa usa ka lawas ni Kristo. Ania kami aron pagsaulog sa imong pulong og sakramento. Tabangi kami sa pagpamati pag-ayo sa imong pulong ug pagtuman niini aron pagtukod sa Kristohanong katilingban. Tabangi kami sa maayong pagsaulog sa sakramento sa Eucharistia ug sa ingon makasinati sa misteryo sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa among Ginoong Heso Kristo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, manaag kanimo, bulahan ka sa mga babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa tahanan sa kamatayon. Karon ug sa takna sa kamatayon. Sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Mga igsoon, ato karon ipahinungod kining atong Santos nga misa alang sa atong inahan sa kanunayng panabang. Ug karong adlaw usab mao ang kapistahan sa tulo ka managsuon, si Lazaro, si Marta ug si Maria. Ang panimalay ni didto sa Betania, usa ka panimalay nga gihigugma ni Jesus. Si Marta nag-alagad, si Maria naminaw sa pulong sa Ginoo, ug si Lazaro nahimong saksi sa gahom sa Dios nga naghatag og bag-ong kinabuhi. Usa nining atong Santos nga misa, ato karon iampo ang tanan nga mga pamilya o Kristohanong pamilya nga mamahimong tinuod nga puloy-anan ni Kristo nga mga saksi sa iyang gugma dinhi sa kalibutan. Usa mga igsuon aron kita maandam sa pagsaulog nining atong nobena misa, maghinulsul una kita sa atong mga sala.
Sanglit, dili man kita mga tao nga walay sala sama ni Maria, mangayo na kita og pasaylo, kay wala man kita magbalos sa iyang gugma diha kaniya. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Tungod sa among kahadlok o kabalaka, wala kami mong barog sa among mga katungod. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Tungod kay ang amo lamang kaugalingon ang among gihigugma, ug nahikalimot kami sa mga gikinahanglan sa uban, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Amahan ang mga pag-ampo sa mahal nga Berhen Maria, ang among inahan sa kanunayng panabang, makatabang unta kanamo kay pinasagdan sa among mga kahuyang, dili gayud kami makatuman sa iyang kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma, mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Ug gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pa'y tao nga nakakita sa Dios. Apan, kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagkinabuhi subay sa gugma, anaa sa Dios, ug ang Dios, anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag,
Diha sa Ginoo ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya ug ang inyong mga nawong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlukon kaniya ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa kamaayo ang Ginoo, bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan, kay walay makulang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang mga dagko na himong kabus ug gutom, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa kinuha diha sa Ebanghelyo nga sinulat ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang gingharian sa langit sama sa bahanding gitaguan sa uma. Nakalutan kini og usa ka tawo, apan ibalik og lubong. Nalipay siya pag-ayo. Tungod niini milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan aron pagpalit sa uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa komersyante nga nangita og nindot nga mga mutya sa pakakaplag. Nakakaplag na siya sa usa ka may talagsaong kanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanang kabtangan o gipalit ang mutya. Pangaigsoon ang maing balita sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Ginoo. Ato karon nadungog dinhi sa atong ebanghelyo nga gitandi ni Jesus ang gingharian sa Dios sa usa ka bahandi nga nakit-an sa uma ug usa ka mahalon ug bililhon nga perlas sa dihang nakaplagan kini sa tao. Iyang gibaligya ang tanan aron nga maangkon niya ang maong butang. Nagpasabot kini nga ang gingharian sa Dios
mao ang labing bililhon nga bahandi sa atong kinabuhi. Alang sa Kristohanong pamilya, ang tinuod nga bahandi dili lamang makita diha sa kwarta o makita sa balay o sa mga material nga mga butang, kundili ang presensya sa Dios, ang presensya sa gugma, ang panaghiusa o ang pagpasaylo o ang pag-ampong makitaan sulod sa panimalay. Ang pamilya nga nagkulang sa paghimo kang Kristo nga sentro sa maong pamilya, dili makakaplag og kusog bisan taliwala sa mga pagsulay. Pero kung ibutang si Kristo sa taliwala sa usa ka pamilya o panimalay, makakaplag gayon sila og kusog og labi na gayon sa tanan nga mga butang sa pagsulay. Alang usab sa atong Kristohanon katilingban, ihagit kita sa atong ebanghelyo karon nga unahon ang mga mithi sa gingharian sa Dios. Unahon ang pagsangyaw sa kamatuoran, unahon ang hustisya, kalinaw, pagkamanggihatagon o ang pag-atiman sa mga kabos o sa mga hinikawan. Kinahanglan gayod nga andam kita nga magsakripisyo alang sa, dili lang alang sa atong kaugalingon, kundili alang usab sa panginahanglan sa uban. Usa, hinaot unta nga ang atong mga pamilya, ang atong mga katilingban nga diin kita nahisakop, mahimo unta nga tinuod nga mga bahandi nga nagpakita nga si Kristo mao ang labing bililhon nga bahandi diha sa ilang kinabuhi. Sa kapistahan karon sa tulo ka managsuol, si Marta, si Lazaro, o si Maria. Unta atong ibutang sa atong kinabuhi ang mga kinaiya sa tulo ka managsuon. Ini nga tulo nga managsuon, nagtudlo ka nato nga ang Kristohanong pagkinabuhi nagkinahanglan gayud niining tulo ka butang: pag-alagad, pag-ampo, o pagtuo. Kung adunay pag-alagad apan walay pag-ampo, dali lang kita kapuyon. Kung adunay pag-ampo apan walay pag-alagad, dili nato makita ang gugma sa Dios sa atong mga lihok, ug kung kulang usab ang atong pagtuo, dali kitang maluya sa atubangan sa mga pagsulay. Ang atong mga pamilya ug ang atong komunidad o Kristohanong katilingban gitawag nga mamahimong pamilya sa sama sa pamilya sa Betania nila San Lazaro, San Marta o Santa Maria. Hinaot unta nga sa ilang panag-ingnan mamahimo unta ang atong pamilya usab nga saksi sa pagtuo, pag-alagad o pag-ampo nato ngadto kang Jesus.
hinaot paunta. Libot sa alampuanan, sa Diyos mong anak. Umanik kami, Maria, maluluy ang inahan. Among mga kaputlay, kasakit o kalipay, ang tanan among ihalat, ngadto sa tumabahan. Mga igsoon, pag-ampo kamo nga kini og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga pag-ampo ug mga gasa nga among gihalad ni ining adlaw, alang sa among pagpasidungog kang Santa Maria ang inahan sa kanunayang panabang. Makapahimuot unta sila kanimo ug makapadangat sa imong pasaylo ug hinabang alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magday kami magpasidungog ug magpasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen, kay nagpanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, nahimugso alang sa kalibutan ang kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagpasangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios ang paglahangan, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, busay padala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ug mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a,
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga testamento, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa iyang kamatayon o pagkabanhaw, nagahalad kami kanimo amahan na ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit siya diha sa gugma uban ni Leo among Papa ug ni Alberto among Obispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagkamatay na, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaangbit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios ug among inahan sa kanunayng panabang, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug ang tulo ka managsuon si San Lazaro, Santa Maria ug Santa Marta ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amikaw nga daygon ug amikaw nga himayaon pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ngadto sa atong amahan ug atong gamiton ang mga pulong iyang gitudlo kanato. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagraygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan niyong tanan. Maanausab kanino. Karon atong ipakita ang atong panag-inigsuunay. Cordero sa Diyos, managawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluoyin kami. Cordero sa Diyos, managawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaluoyin kami. Atagi kami sa kalinaw, atagi kami sa kalinaw. Ini mao si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magdalaon ta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat. Mag-ampo kita. Ginoo, malipayon kaming nagsaulog sa imong sakramento ug pagpangayo sa imong kaluoy, samtang kami nagpasidungog kang Berhen Maria, ang inahan sa kanunayang panabang. Ang iya untang pagtuo ug paghigugma makapadasig kanamo sa pag-alagad kanimo ug pagpadayon sa imong maluwasnong buhat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod sa makadiyot. Church announcement. In line with our Oak Jubilee celebration this coming September, we will be celebrating the Sacrament of Confirmation on September 5, 2026, Saturday at 9 a.m. Requirements are baptismal certificate. Candidates must be at least 12 years old. Registration period is from July 12 to August 9, 2026. For registration and other inquiries, please contact Hane Laperas, our pastoral staff, at 0926-933-2925. Our candle procession with the icon of our Mother of Perpetual Help takes place on the last Wednesday of every month. So this is tonight. We invite you to join us today, July 29th, after the 6 p.m. Mass. Please bring your candles. The Feast of Saint Alphonsus Ligori, founder of the Redemptorist Congregation, will be this Saturday, August 1. The Triduum for his feast begins today, Wednesday, July 29. The schedule of Masses are as follows: July 29, 6 p.m., July 30, 5:30 p.m., July 31, 5:30 p.m., August 1, 7:30 a.m. In partnership with the Integrated Bar of the Philippines, IBP Cebu Chapter, we offer free legal assistance on the first Saturday of every month. This Saturday, August 1, those with legal concerns may proceed to the SAAFCO conference room from 9 a.m. to 12 noon. For inquiries, please contact the parish office. The Redemptorist Cebu Vocation Office invites you to the Life Direction Encounter Weekend in spirit of Saint Alphonsus for young male professionals and college students. The date is on August 8, Saturday at 3 o'clock in the afternoon. Venue will be Redemptorist Seminary, Cebu City. For further information, you may send your inquiries through Redemptorist Vocation Cebu Facebook page. Daghang salamat, palihog manindog. Palihog manglingkod sa makadiyot. Gamay lang pahibalo sa atong kasaulugan sa Oak karong September 15. Oak Jubilee Celebration. Buti pasabot ni ini, sama pa ng late sa 25 silver, golden ang 50, 75 ang diamond, ang ika-80 mao ang gitawag nga oak. Ika-80. Nganong 80 man? Tungod kay dinhi sa Cebu, gisaulog ang first novena ni adtong September 16
1946. So karong tuiga mao ang ika 80 years sa first novena nga gihimo dinhi sa Cebu. Ang first novena dinhi sa Pilipinas ug sa Asia Pacific gihimo didto sa Iloilo niadtong May 24, 1946. Busa human na sila sa ilang celebration sa Iloilo. Human sa Iloilo, dinhi nagsugod ang novena pagka September 16. So karong September 15 atong sa ulugon ang maong anibersaryo sa first novena dinhi sa Cebu. Busa aduna tay mga buluhaton, aduna tay himuon nga prayer corner alang sa pagsaulog nato sa Oak Jubilee karong August 1 atong pagabimbitahan kining maong diha sa Daplin sa may Sacred Heart ang himuon nga corner para sa atong selebrasyon. Busa iampo nato nga kining maong kasaulugan magmanlalampuson ug makahatag og dugang nga pagpalawom sa atong Kristohanong pagtuo ug sa atong debosyon kang Maria ang inahan sa kanunayng panabang. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ang atong Ginoong Hesukristo maanaa unta kaninyo aron pagpanalipod kaninyo. Amen. Anaa sulod kaninyo aron pag-amping kaninyo. Amen. Sa atubangan ninyo aron pagtultol kaninyo. Amen. Sa luyo ninyo aron pagbantay kaninyo. Amen. Sa ibabaw kaninyo aron pagpanalangin kaninyo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Human ang atong novena misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug paghigugma sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panakip di kami sa mga katalakman. Agak kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampon, nagikan kayod sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, paglipas ug pagpapaiupo, luwas sa